Labi na guys, ug mo tagbo na imong anak sa imuha guys. Mo tagbo nga mo muda sa imong mga dado nun. Dako jud ang kalipay guys, no? Muna. Buotan man kay ni si Inday. Nga ang iyang suwat ani sa kuan guys, blackboard, atong paliton. Aron makakwarta ni siya. Ha? Answer. Answer? Wa pwede kay ka-answer? Sa blackboard. Oo. No, og atong reviewon guys, iyang giansiran guys. Ako'y dabi kay gibugatan ilista. Ako'y da ni guys kay. Ito. Patabang jud ko guys, dala ni guys kay medyo kuan man guys. Naabot na sa house. Tanaw na to guys ang gisuot niya. Kay ako man siyang giparamisan guys nga akong paswaton. Akong pansiron. Matik na guys, premiuhan gidayon og sayute. Orot mo na. Wala pa man nag-ansiran di ay. Wala pa gichikan. Uyan na to guys ha, kana abangan na si Inday.